Mga idol, maayong buntag. Naalala ko ika-istorya mahitungod sa akong kaugalingon rapod ni nga kining akong gibuhat mga idol. Nalipay ko og dako kay ang ako manggong mga parente, mga igsuon, mga pag-umangkon musuporta jud sa akong gibuhat bisan og maoning akong gibuhat nga pag live kada adlaw magkanta-kanta, nalingaw ko sa akong kaugalingon. Unya nalipay pug ko sa ako mga parente, mga igsuon, mga pag-umangkon kay mo suportar pod sila. Unya pati natong mga parente, pag-umangkon o igsuon sa ako ang asawa, musuportar gihapon sila nako mga idol. Mao na nga nalipay ko og dako kay sa akong gibuhat kay musuportar sila. O na nga ipadayon nako ang ako ang gibuhat kay nalipay ko og nalingaw ko mga idol.